usahay dili ta gamay og pangandoy. Naalang ta sa lugar nga gamay og movement. Mga ka-journey, sa pinakauna na akong trabaho, akong sweldo kay 30 pesos per day. Ilang kino. Mga silingan akong kababata makarelate ani. Magguna o magbutang og fertilizer sa tubo. O tawag na mo ana mag-abuno. Dayon pag human ako sa high school, unang sweldo nako sa kumpanya nga akong nasudlan kay 200 pesos per day. Kung sa tinuod lang, kato nga panahon, lisod kaayo mo tuo nga nada ay mga tao nga maka-income og 50,000 up to 1 million pesos per day. Murag imposible. Murag sa salida ra nato makita. Murag para ra sa mga dato. Pero pag abot na ako diri sa Boracay, na ako'y realization. Dili dahi imposible. Kay usahay, wala lang ta na-expose sa lain nga reality. Kabalo ka unsay akong nabantayan diri? Puwerteng daghana sa mga tao, local or foreigners, na ay moabot, naapoy, muuli. Movement everywhere. O kung naay movement sa tao, kasagaran, naapoy movement sa kwarta. Dire ang negosyo, dili lang tungod kay maayo ang produkto. Pero kay daghan ang circulation. Ang usa ka tindahan, pwede makasell sa usa ka adlaw diri, nga usahay, pila na kaadlaw sa tindahan diya sa Danbantayan. O kabalo ka unsay mas nakaparealize nako. Matod pa sa among tour coordinator, wala pa gani daw ni kaabot og 1/4 sa peak season nila diri. Nakahuna-huna ako kung ingani na ang economy nga dili pa peak. Unsa pa kung peak na. O didto ko naka-realize og usa ka butang. Balyo usahay depende pod sa environment. Tan-awa ang tubig sa convenience store o sa airport. Parehas ra og tubig pero lahi ang presyo. Sa airport, 50 pesos ang 500 ml. Pero sa convenience store, 20 pesos ra. Dili tungod kay lahi ang quality, kundi lahi ang lugar. Lahi ang demand. Lahi ang opportunity. Pag usahay, hingana po ta sa kinabuhi. Dili pasabot nga wala kay value. Basin na lang ka sa lugar nga dili kaayo ma-maximize imong potential. Pero ayo pod say pa. Dili solution permi ang pagbalhin og lugar. Kay daghan pod naa sa lugar nga daghan opportunity pero walay diskarte. Ang tinuod nga kalambuan, mindset una. Kay kung dala nimo ang disiplina, ang pagtuo og willingness nga mo grow,